Bago nga Padre Kora sa Parokya ni Santo Niño sa Tabid, ang higpit na installed kagahapon Adlawa. Higpit na na-installed isip bago Padre Kora sa Parokya ni Santo Niño sa Tabid, Tabid City sa Reverendo Padre Alcher Bukia kinsa ginstall kagahapon. Pinagi ni Archbishop Martin Sarmiento Habawa DD. Giya pasabot ni Archbishop Habawan nganong giulipan ang ilang kanhi Padre Kora nga si Reverendo Padre Ray Pernia tungod kay si Father Pernia ang aduna may giyambing nga balatian health reason sa kasing-kasing sa mga pari. Sanglit dili man makaibo sa pagatibad sa katawhan, hinungdan nga gihulipan kini o gibutang si Father Alcher Bukia isip bagong Kora Paroko sa Tabid, Tabid City og nabutang kini sumapas arsobispo sa Canon 539 nga naglatid nga ang pari nga nagsakit o dili na makaibo sa iyang gibaton kinahanglan nga hulipan aron tagano giyon ang katawhan nga matibad o ang Canon 540 dugang pas arsobispo nag-ihon nga ang mahulip nga pari mauhatagan og gahom isip bagong Padre Kora. Busa opisyal ni ginstalled ang bagong Padre Kora nga si Reverendo Padre Alcher Bukia nga kanhina-assign sa St. John Paul II College Seminary o sa Parokya ni Santa Teresita sa Banyadero. Mapasalamaton usab ang arsobispo sa gipakita sa katawhan nga kalipay sa pagdawat sila Padre Kora sa Parokya ni Santo Niño sa Tabid. Dugang pa ni Archbishop Habawan nga iya una nga gipasabot niya o gipaabot ni Father Alcher Bukia ngayang tigubon ang PPC sanglit sa sunod nga buwan mamano sa magpagpahigayo sa bulan sa Santo Rosario o panigabutan nga iya gayon nga mabisitahan ang matag mga kapilya o mga barangay. Samtang nahimo usab nga witness installation si Reverend Father Darrell Rosales sa installation ni Father Alcher Bukia o ang pagbutang ni Father Bukia dugang pa Archbishop Habawan kay mauman ang bagong Padre Kora ang gasa blessings alang sa mga batuon sa Tabid. Kay ang Tabid gatagan og kahulugan T Tibani, A Alcher, B blessings, I ihatag ang D dinhi sa maong parokya sa Tabid o Tabid. Hangyo usab ni Archbishop Habawan ngadto sa bagong Padre Kora nga si Reverendo Padre Alcher Bukia nga atimanon og pagkaon ang katawhan samtang katawan usab gihangyo sa arsobispo nga atimanon ang ilang bagong Padre Kora nga na-assign diha sa Tabid o sa City. Ani atimi kamay payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Ozamis Most Reverend Martin Sarmiento Habawan DD ato sa mga installation nga gipaygayon sa bagong Padre Kora sa Parokya diha Santo Niño sa Tabid o Ozamis City. Ani ako aron paghatag sa panta o pag-install kay Padre Alcher Bukia isip yung bagong Padre Kora. Sa amin si Padre Parokya una may kakulian in terms of health reason. So sa iyang sitwasyon, sa iyang kasing-kasing, sa iyang kinabuhi, mao nga i-relieve siya o atong ibutan si Padre Alcher Bukia isip bagong Padre Kora. Naakini, naibutan kini, dila sa Canon 539 nga nagayon nga kung sa kapatid nga nagkumala sa parokya adunay masakit siya kinahanglan pulihan ug ang 540 kanong 540 nagayon nga ang iya nga mapuli kinahanglan sa nga atong mahibawaan na dunay nagahon isip bago ang Padre Kora mo na kanina ako aron opisyal ito declare that Father Alcher Bukia is the new parish priest of the parish of Santo Niño. Nahimay mo Ang arsobispo sa Archdiocese of Ozamis Most Reverend Martin Sarmiento Habawan DD sa pagpaygayon sa installation kagahapon ni Reverendo Padre Alcher Bukia isip pa bagong Padre Kora sa Parokya ni Santo Niño sa Tabid o Ozamis City. Alang sa DX dinhi sa Manadyo Kapadang Radio Simaan W8 Manuel Lorenkilio Jr. na nagsanakmayan.